Sa detalye sa atong balita sa panglawas, mao kini ang mga simptomas nga adunay tubig ang atong baga. Ang atong dugo aduna kini sulod na oxygen gikan sa hangin nga naisulod sa atong lawas pinaagi sa baga o sa atong paginhawa. Gidala sa oxygen ang tanan na bahin nga sa atong lawas pinaagi sa pagbumba sa dugo nga mao nagproseso sa atong circulation. So adunay tubig ang atong baga, ang baga sa pasyente ang mapuno kini sa tubig. Samtang magkadaghan ang tubig, mas magkamalisod ang baga nga mokuha og sakto nga oxygen. Ang mga simptomas sa sakit sa baga hantod nga dili kini mawala ang maong nga tubig. So mao kini ang ngayon nga bantayan sa mga pasyente. Kani bitawng maglisod sa paghinhawa, permente nag-ubo o daw adunay tingog nga ang baga nga kung maginhawa mura kini og nanaghoy. Kining pag-ubo nga adunay dugo, grabe nga pagpaningot, pagbawas sa pagka-alerto o inflammation sa ilang paa, manghubag na kini o di normal ang pagpitik sa kasing-kasing. Ang madalang simptomas sa tubig sa baga, mao kini ang delikado no kung mapasagdahan, susama na sa trauma, pagawala sa kakayahan nga moginhawa, pagkamatay sa pipila ka bahin sa lawas sa gumikan sa kakulangon sa oxygen. So importante gid kay mga kaigsuonan nga may mong balanse ang atong paginhawa, adunay tubig, adunay oxygen og uban pa, pero kinahanglan nga dili kini mosobra sa limitasyon niini.